Niya nakita karon sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Nindot pamalandungan mga igsoon ang atong mga pagbasa karon. In our first reading today, we are all reminded kung nakadungog kita o nakahinumdum kita sa atong gibasa sa lektor kaganina sa first reading, unsa man ang naang storya didto. Si San Pablo ug si Bernabe sa ilahang misyon, daghan sila na convert nga mga hintil. Unya didto na nagsugod kung unsa man ang sundon kay namay gitawag mosaiklo nga dapat ang katong mga magtotoo mo undergo sila sa ritual sa cleansing, maunang ritual sa cleansing sa tuli. Karon daghan ang unsaon man mao nang ingon si San Pablo nga dili nato hatagan og gibuk kanang burden ang kaning mga bag-o nga kaning mga Gentiles. So, ang uban nga grupo gusto sila nga mo-undergo kining bag-ong mga convert sa maong ritual nga tradisyon nga dapat mo-undergo sa ritual sa paghinlo nga mao kining tuli. So diri nag-start ang conflict. However, giun sa pag-resolve, ningon sila, okay sige, mag-ampo kita og mamalandong. Ug dinha sa ilang pagpamalandong ug pag-ampo unsay giingon dito, ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo og laing mga palas-unon. In other words, in our first reading today, we are all reminded of the reality of this reality that the Holy Spirit is working in us. The question perhaps for all of us today, and every decisions nga atong buhaton, and every actions nga atong buhaton, nangayo bata sa giya sa Espiritu Santo. Hinumduman nato kini nga kung naa ang panabang sa Espiritu Santo, kita gayud magiyahan sa saktong buhaton. Muna mga igsoon, ang unang pagbasa gikan sa basahon sa buhat sa mga apostoles, kitang tanan gipahinumduman sa dakong role sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Hinaot pa unta nga sa matag desisyon nato, sa matag pulong nga atong isulti og sa matag actions nga atong buhaton, ato untang pangayoon ang panabang o giya sa Espiritu Santo. Unsaon? Mag-spend kitag panahon sa paghilom, sa pagpamalandong. Usahay ang problema nato tungod sa kasaba sa atong kalibutan karon, sa kasaba sa atong society karon, na almost all of us are so engrossed sa Facebook, sa bisan unsa nga mga butang sa social media, sa mga butang nga daghang tingog nga wa na ta kahibalo unsay saktong tinuod. Hinaot unta mga kaigsuonan mao kini ang atong buhaton para mahibalo kita kung unsa gayud ang kabubut-on sa Dios kanato. Please spend time in silence, because only in silence that we can hear God talking to us. There is one spiritual guru nga nag-ingon siya, silence is the language of God. It is only in silence that we can hear God talking to us. Mo nang kita makabantay kita sa atong kaugalingon. Ngano man akong kinabuhi nga murag nagkagubot naman ni, murag wala naman ni direksyon, bisag unsan naman lang ang atong mga pinulungan, ang atong mga sinultihan wala na gayud na sakto. O kini nakita nato during election, naa sa simbahan, nagsigsimba, magsigserve, pero ang mga sinultihan dinha sa kung murant dinha sa Facebook wagas. Ngano man, wala na may oras o panahon sa pamalandong, wala na may oras o panahon sa pag-ampo kung unsa man gani ang isulti sa Ginoo ug sa Espiritu Santo. In our first reading today, we are all reminded of this reality. The Holy Spirit is truly working in us if and only if we ask the Holy Spirit to guide us in everything we do. Sa atong ebanghelyo nindot usab pamalandungan, Saint John emphasizes one point, and that is very important. Sa pinaka-last part sa ebanghelyo ni San Juan, unsay giingon dinhi, unsay giingon ni Jesus, ang kalinaw ibilin ko kaninyong
ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Hinumduman nato kini. Kay sa atong ebanghelyo karon, this is one of the farewell discourses of Jesus. Kay siya pahudong naman siya muhawa mulakaw, biyaan niya ang iyang mga tinun-an, ug iya kining gibilinan og usa ka regalo sa kalinaw. Kung ato kining hinumduman, ug kinsa ninyo nakahinumdum sa mga pagbasa, especially after Easter Sunday, sa dihang ang mga tinun-an na narado sila sa putahan tungod sa ilang kahadlok, kinsay nagpakita sa taliwala og unsay gisulti? Si Jesus nagpakita sa ilang taliwala og giingnan, ang kalinaw maanaa kaninyo. Og diha-diha silang tanan nakabaton og kadasig paglaom tungod sa grasya sa kalinaw nga gihatag sa Dios sa iyang mga tinun-an. Unsa man kini para kanato? Kitang tanan mga tinun-an ni Jesus. Kitang tanan sumusunod ni Jesus. That is why we are here today. Kini nagpaila nga kita mga tinun-an ni Jesus. Hinunua na apot tay dapat buhaton. Kung gusto nato og kalinaw, kinahanglan di ay nga kita magpabilin ngadto kang Jesus. Kung unsa iyang gisulti, kung unsa iyang pulong, mao kini atong tumanon. Kay kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, gubot pas lukot ang atong kinabuhi. Walay direksyon kini. Hinumduman nato, peace is not the absence of war nor conflict. Amidst and despite of all the conflicts and tensions in the society, there is always still peace in us, in this world, only and if only then, if Christ is with us and in us. Bisan naa ta karon sa tumang kagubot sa atong panghunahuna, tumang kagubot sa kalibutan, basta naa maghari ang Ginoo kanato sa atong kinabuhi, anaa gayud ka ng tinud-anay nga kalinaw. Let me share with you my personal journey. Before ko ni decide nga mapadayon sa akong pagpari, niabot sa punto sa akong kinabuhi nga naglibog na sab ko nga naa ang grabe nga kagubot sa akong panghunahuna. Naa ang kahadlok, naa ang feeling of unworthiness, feeling of dili angayan sa tawag sa bukasyon sa pagpari, naa ka ng mga uncertainty sa kinabuhi nga what if, daghang what if sa akong kinabuhi. What if kung mapari ko, maing-ani ko? What if kung mapari ko, dili na ako mabuhat ni? What if and what if? So, niabot sa punto nga nag-crisis ang akong bukasyon. Niabot sa punto nga nag-crisis ko, kung magpadayon pa ba ko, wala ang akong kalinaw. Walang kalinaw sa akong hunahuna o kasing-kasing. However, mo nang gihatagan ko og pila ka adlaw nga pamalandong, nag-retreat ko. Dinha sa pag-retreat, na-discover nako o gibalikan nako ang mga panahon, ang mga butang, ang mga sirkumstansya sa akong kinabuhi nga nagpakita, nga naggipa-feel sa Ginoo kanako ang iyang presensya o gugma. When I reflected my sinfulness, the Lord manifests Himself and assures me, whatever and wherever you are today, I still love you and I still accepted you of who you are. Kung naingon siya, gidawat tika, gitawag tika, dili kay angayan ka. Gidawat tika, o gitawag tika, kay tungod sa akong gugma. Og tungod ni anang assurance sa Ginoo kanako, nakabaton kog lalom og tumang kalipay, og tumang kalinaw sa kasing-kasing og hunahuna. Og tungod ana, ako ni padayon og karon nahimong pari. Unsa man kini akong gisulti para kaninyo? Bisan pa man mga igsoon, kung naata sa tumang kagubot, tumang kalisod, og tumang kanang chaos og sa atong kinabuhi karon nga wa ta nakasabot, if we are assured and if we believe and convinced that God loves us so much despite and in spite of our weaknesses, and we acknowledge that God is the God of love and compassion, kita maka-assure
nga ang Ginoo anaa kanunay mag-uban ka nato, nga mawala ang tanan natong kahadlok ug kahingawa, kay kita convinced nga anaa ang Ginoo ug dinha makabaton kita lalom nga kalinaw sa kaugalingon. That is why, my dear brothers and sisters, in our 6th Sunday of Easter, we are all reminded, if we want to have that peace of God in us, please stay connected to Jesus. Kining atong santos nga misa, dako kay kining nga grasya para kanatong tanan. Kay madawat nato tinud-anay, ang tinud-anay nga presensya ni Jesus dinhi sa santos nga Eucharistia, sa iyang lawas ug dugo. Sa atong pagdawat kaniya, kitang tanan maka-assure sa iyang dakong gugma kanato. Hinaot paunta nga ato kining makita sa atong kinabuhi. Kung kita karon anaa sa tumang kahadlok, tumang kadisturbo sa mga butang-butang o sirkumstansya sa atong kinabuhi, hinumduman nato kining usa ka butang. Stay connected to Jesus. Be with Him always. Dawata siya sa tumang pagpaubos sa pagdawat sa imong kaugalingon nga ikaw makasasala ug nagkinahanglan ka sa iyang grasya ug panabang, ug dawaton nato ang Espiritu Santo nga maoy magtabang ug maggiya kanatong tanan sa tanang butang, tanang desisyon ug tanan nga aksyon sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Kitang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, ianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, ianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tuod kanato mga tawo alang sa atong kaluwasan. Mikanaon siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa cross, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagadikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinakit sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagpaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang labing dakong gasa nga gitanyag sa nabanhawng Ginoo kanato, mao ang kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Sa iyang ngalan mangayo kita karon ngadto sa Amahan alang sa tanan natong gikinahanglan, ug sa matag pag-ampo moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa Santo Papa o kaobispuhan, nga sa walay ko kahadlo ug sa tataw nga paagi, magmalahutayon silang magtudlo sa pagtuong katoliko, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa matuod ug malungtarong kalinaw sa kalibutan, nga ang mga pangulo ug mga katawhan sa tanang kanasuran, mag-ugmad alang sa kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami.
alang kanila nga nasamok ug nahadlok diha sa ilang hunahuna ug kasing-kasing, nga ang ilang kabalaka ug kahingawa mapulihan sa kalinaw ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa bagong pagkunsad sa Espiritu Santo dinhi sa atong katilingban, nga ang iyang mga gasa maghatag kanatog bagong kadasig sa atong mga apostolikanhong buhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, Joel Sibalnger Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nahimulag kanato diha sa kamatayon, nga makasulod na sila sa bagong Jerusalem, nga gidanagan sa kahayag sa kordero sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi ni ining mga pag-ampo, among gipangayo nga muanhi ka, ug mupuyo sulod ka namo, samtang gisaulog namo ang imong gugma dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.